Mga kapuso, karong buntaga atong sayro ng mga patsada nga artwork sa atong bida. Ilabi na nga unique kini tungod inay sa naandan nga canvas sa gapaint sa mga bag sa gapaint. Atong makauban karong buntaga si Ma'am Red Fernandez. Ma'am Red, mayong buntag ug dayon sa At Home Media May Regional TV. Kamusta ma'am despite the challenges nga hatod sa pandemic? Hi, good morning, maing buntag, Cyril. Nga paningkamot na survive na ako ng pandemic. Good to hear ma'am nga nagapadayon gyapon ka bisan pa man sa mga challenges. Pero ma'am, unang-una no, makisayod sa mi kung unsa ba ang imuhang background aning pagka-artist o pagka-painter. Paunsa ka nakatuon ni ini? Sa akong madumduman siguro, grade school pa lang ko, mga grade 4. Kana bitawng ginapadrawing ta sa atong mga teachers. And then, nakita na ko nga malingaw ko ana nga mga activities sa eskwelahan. And then, apil-apil og contest. And then, pag-graduate na ako sa grade school, nag-awardan ko Artist of the Year. So, dito siguro nakitaan sa akong mama nga, nakoy interest ani na hobby, ang pag-paint or pag-drawing. So, iya kong gi-enroll pag high school sa art school every summer. So, dito, every summer ako siyang gina-look forward kay gakahappy ko nga mag-paint. And then, eventually mo to, gi-person na din ako pag supposed to be mag-fine arts. May fine arts sa Cagayan de Oro. So, pag nakoy time, akong gahinan og time na mag-paint. Ma'am Red, kanong sapod ba ka nagsugod nga sa bag na mag-paint? Unsa pud ba ang konsepto nga imuhang gihuna-huna kaniadto ngano nimo kini gisugdan? Actually, dili gyud ko unta mo paint og bag. Naalang ko'y high school nga batchmate during the quarantine last year. Narumatas balay pirmi most of the time. So, kalit lang, isa kagabi ni tawag siya nako kay kabaw man siya nga gapin ko. Red, kanang na ako'y bag diri na ginamit na nako, pero favorite kay nako siya. So, gusto ko nga imong pintalan, ko dili ko kay basin pa lang masayop ko, dili na siya ma-erase. Dili na nimo mabago niya, makabayad patas bag, ana. Pero my friend was very supportive. Ingon niya na you can do anything. Buhaton nimo unsa imong gusto sa akong bag. Ay kabala ka nga, masayop ka. Bunito, ako siyang gitake na challenge. Makabilib sab di ay ma'am kay grabe og pagsalig ang imuhang higala ngadto kanimo. Pero Ma'am Red, unsa pud ba ang kasagara nga mga hulagway o mga design nga imuhang gina-paint ngadto sa mga bag? Sa pagkakaroon, ra gid siya kaning concentrate ko sa flowers kay mo gid akong ganahan nga subject, no? And then lately lang nag-explore ko og kay gitagaan kog bag sa akong amiga katong birthday nako. Kaya ko ga-paint man kog bag nganong dili naman ako pintalan niya akong bag. So nag-explore kog landmark sa Cagayan de Oro nga dugay na nako initan na i-paint. So na timing na 100 years sa watermark, wa ko kabalo nga mag 100 years siya. So mo'y akong gipaint ang water tower sa Cagayan de Oro. Sa imuhang pagpursuan ni na karera o passion ma'am, unsa ba ang ginabati nimo karon? Aduna ba'y kalipay nga nahatag kini sa imuha? Fulfillment kay and happiness also, especially during this pandemic, no, na daghang pang-agian. Murag mawala akong hunahuna sa atong mga ginaagian while painting. And then also at the same time, ang fulfillment na you're doing what you love. And kanang something that I'm passionate about. So natagaan ako siya time na buhaton. Lastly Ma'am Red, unsa ba ang imuhang tambag ma'am alang sa mga susama nimo nga adunay passion sa pagpinta apan galisod karon nga mga panahuna nga sundon ang ilahang mga pangandoy? Na dili ulahi magsugod. Never too late to start your passion. And wala na siya sa edad. Pag na ang imong passion sa imong heart,
tagai siya panahon. And also, find time to practice kay mawala man good siya pag dili nimo i-practice. And sayang ang gihatag sa Ginoo nga talent kay dili man gud tanan na ay ingana nga gift. So make use of that talent na gihatag sa Ginoo. Daghang salamat Ma'am Red Fernandez sa higayon nga imuhang gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa paghimo og mga maka-inspire nga artwork. Salamat. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.